Tatak RMN. Oras sa DYHP Remen Cebu, alas 6:16 na sa Kabuntagon. Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya, apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, may buntag kanaton tanan. Kumusta kamon tanan og welcome sa ato nga pagpanag-uban usab karong buntaga mga kasama. Straight to the point. Onya una sa tanang pasalamatan ta nga tuwa nga buhi nga Dios sa paghatag niya kanato og lain na sab nga adlaw, lain na sab nga gayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay-sikay og sa tong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukin tigpaminaw nga Biyernes, pizza 13 na. Oy, Friday the 13th ayron kasamang kino. Tuig 2026. Straight to the point. Kamusta to mga sukin tigpaminaw, to mga pinanggan tigpaminaw karong nga mga orasa. Kanya sa ngalan sa to ang regular anchor karong buntaga Radioman Attorney Rufil Baniok. Ako inyong kasamtangan nga makauban Radioman Benje Tanghian. Ang makauban ninyo mga sukin tigpaminaw sa iyahang programa usab karong buntaga tungod kay doon na importante kayo sad nga agi tambungan no nga to ang manager mga sukin tigpaminaw. Si Attorney Rufil doon na importante kayo mo nakita usa maoy ni Bansili dire kasamangki sa iyahang programa no. Kumusta man dungog-dungog og balik na sadta sa tuang nga mga kasama nga nining nga programa ni Attorney Rufil na usab karong buntaga mga kasama onya pugnaw kay tong kabuntagon. Ang uban diha ato ang pukawon sa kasamangki kay uban naghiwid-hiwid pa in taon karong mga orasas katugnaw nagbukot pa sabol. Onya pabukot-bukot pas habol kasamangki kay aron ingnon nga wa makahinumdom sa pizza nga ugma adlaw na dias mga kasing-kasing nga. So kuha na ugma no, ugmang adlaw pizza 14 mga sukin tigpaminaw. Katong mga wa kunoy love life kasamangki maingon kuno nga wa may pizza 14 sa kalendaryo. Maingon sila niya mo man diretso man og pagka-15 ha. Ang kadto kuno mga why love life kasamangkin ba. Pero gani og kato mga donay live kanang naang love life usab makasama onya abtik ayo oy abtik ay nakakwintas kalendaryo nga karong adlaw pizza 13 dispiras na gid in town na unsa kahay ako ang kanang naang ihatag sa ko ang hinigugma pero doon na pa may uban kasamangkin nga bisan gani og kanang naang minyo na bisag dugay nas ka minyoon pero wa gihapon makahalimot wa gihapon malimot nga ining pag sani kana na pag-apil mga sukin tigpaminaw ba sa buluhaton sa Pebrero 14 romantic wan gihapon kanang romantic gihapon ng ilahang relasyon romantic gihapon ang ilahang relasyon dunay mga magtiayon na bisag dunay mga apo pero gihimo gihapon nila nga romantic bang ilahang relasyon dunay mga kuana na bisag dugay na nagpuyo dugay na mga sukin tigpaminaw nga nag-uban sa salags kaminyoon apan ang uban gihimo gihapon nya kanang romantic ang ilang kaminyoon pero ang uban kada dili na to makuan sad lain man ang uban moingon sad kasama kay ay da gulang na ta maingon sila na kasama kay ay da may ranas mga batanon. Nya karon nindot kayo no sa mga kanang naay hinigugma labi na kay bugnaw-bugnaw pud ngano ni sabay man pud ang panahon kasamangki. Ang panahon ni sabay pud nga bugnaw kaayo. So muna nga karon ang atoa nga mga abot ka mga kanang na ang mga hotel dili baka fully book karon ha. Okay, ari sa tuang nga mga isgutanan sa mga kasama ha. Dire sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga tungod kay 5 kalalaki ang mga bouncer mga sukin tigpaminaw sa club matud pa gihire sa pamilya ni San Angelo Pajarillo aron mo bantay kaniya samtang anaa na hospital arrest sa Dakbayan sa Mandaue. Straight to the point. Gisita kini sa mga pulis nga nagbantay sa mga hospital room
ni Parahilyo sa usa ka pribadong tambalanan diha sa Dakbayan mga sukindig paminaw sa Mandawi sa dihang usa ka pribadong tambalanan no sa Mandawi ni nga matod pa nisuway sila og nisuway unta sila og sulod sa maong lawak ni Parahilyo para sani Paharilyo surag api ko ang plidoha ni saw etong dila. Kini si Paharilyo mga sukindig paminaw mauni ang kadtong responsable sa nakahit and run nga usa ka negosante mga sukindig paminaw. Sumuna nga mga bouncer nakita dito tinudag ko matinog mga lawas kasamangki. Pag-adto dito pagso dito karon kay wa may mga lisensya. Matod pa sa tuang kanang naang una sila nga nagpaila nga matod pag i-hire kuno sila sa pamilya ni Paharilyo mga sukindig paminaw isip security escort apan wa makapakita og lisensya nga wa sila makapakita og lisensya sa pagkagwardya nila og nadugay nitug-an nga mga bouncer di ay sila sa club mga sukindig paminaw hinungdan nga gidako pinon sila sa kapulis. Pananglitan og tinuod manggaling nga gi-hire sila kasamangkin ba sa kanang naang tuan. Pananglitan og gi-hire sila sa pamilya ni Paharilyo mga sukindig paminaw. Ang pamilya ni Paharilyo nag-hire pag yun mga bouncer pag gi-hire isip escort nila. Nga dagko ra mga lawas kasamangkin no. Kuyawan sa tao mga pulis ano man ning kadaghan ba ni nga 5 man ni sila kabuok. So may tuyo ani nila. Kay di ay kuno security escort. Ang ano man kinsa may dunay mga kaila mga sukindig paminaw nga kanang naang bouncer sa club. Kadto si Paharilyo bay nag-request ani? Or ang pamilya gyud mismo mo ay kuan nya nganong kana man pud mo ay pang-hire ka sa mangkit. Adaghan man unta nga mga kanang nga pwede nga himuon nga kanang security escort. Baka kanang kuan pero nganong mang butangan mag security escort nga nama sa ospital. Nama sa ospital unya do na po'y mga pulis. Do na po'y mga pulis nga tuwa dito nagbantay. Ano mga magkuan man sila? Dili sila kontento ang sa mga pulis nga nagbantay. Dito mga sukindig paminaw sa ospital. Basig dili sila kontento. Muna nga makapangutana taba yamat ra. Dili sila makontento nga sa kanang nga pulis ang nagbantay sa ospital pero nakontento sila sa result nga negative sa liquor test. Tanawa ra ha? Kanang dili sila kontento nga mga pulis mo ay nagbantay dito sud sa private room sa kanang naang tambalanan. Pero wala sila, wa sila motingog ra nga, oy negative mas liquor test, wala ra sila, kontento ra sila. Ubaka nagpadala sila dito tao kay nahadlok sila mga sukindig paminaw kay daghan na suko ni kanang naang Paharilyo. Nagpadala sila tao dito. Kadaghan na suko, siyempre kisa may malipay, ibutang talang. Ibutang talang nga katunto ang biktima, mauto ang kanang naang pamilya mga sukindig paminaw sa suspect. Ibutang talang. Dili lalibisan og dili na to parente basag dili na to igunsa ka sa bangkit. Katong gibuhat ni Paharilyo mga sukindig paminaw. Do na bagoy og kanan ang tagtungod ka parente ka sa kato namatay malipay ka. Pero muna nga kanang naang kasabot sa ang pamilya nga dili sad maayo nga ang balaod ibutang sila mga kamot. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw diri sa tuang pagkulo kabildo ha. Kay kaning ni ang noon do na magi-hire sa nin ang pamilya ni Paharilyo kay dato man sad kwartahan man. Kwartahan man pero ang pangutanas publiko ngano lagi nga nagsulo sa pikday ng mga sukindig paminaw grabe na kahubog. Nakita dito sa mga CCTV footages o niya pag liquor test pa dito negative man unsa man pakahitabo. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad kay Cebu City Mayor Nestor Archival nakakita og panginahanglan sa kapulisan alang sa pagpalit og breath analyzer aron gamiton sa alcohol test. Straight to the point. Wala din sila ani kay manana diri Cebu City kasamangkit. Uy, naunsa ba di ay nga kanang naa nga importante man ni kaayo?
Importante man ni kayo. Unsa man day kanang ingon tao, hubog ni unsa naman din na imata-mata ra ni nato. Anin niya kay wa man ta ingon ani di ay. Mas maayo pa di ang taga-series mga sukindig paminaw kay naa aning butanga. Naa pa ang taga-series ani naa pa. Hibalo pang ilang driver nga nakainom or kanang hubog nga nag-drive mga sukindig paminaw kita si City wa day ta ini. Asa man ito atuang nga mga kanang naangkanhi mga mayor sa una wa ni nakapalit ani sa una. So kanang sakto gina Mayor Nestor nga magpalitan ni oy. Magpalitan ni kay kanang na ang importante kay ni labi na karon tanawa. Nahitabo karon na 19 ka oras usapan na liquor test. Sao na umpawa na in taon to? Naumpawa na in taon to kasamangkin o niya. Awa na. Kanang na ang magtugan mga sukindig paminaw kadto na lang CCTV. May gani kay dunay CCTV pastilan og way CCTV nga footage kasamangkin. Og walay CCTV footages unsao na lang. Kuan ani pero mo na nga kanang na ang kuan ni at least mapalitaan ni usab mga sukindig paminaw dili baka ngano magwa nila hulam itong sa series. Hulam na lang ta sa series Samtang sa live balita sad mga sukindig paminaw si Mayor Nestor Archibal mo patawag sa mga barangay kapitan dinhi sa syudad sa Sugbo ug uban nga mga stakeholders karong sunod semana aron nahisgutan ang pagsagop og unified nga paagi sa pagsuspenso sa klase sa mga kabataan. Straight to the point. Maog yun, no? Kinahanglan niya usab nga kaning niya sa buta ni kasamangkin kay ang uban sa mayor murag nagbagulbol sang uban mayor katuntuan dugay bitaw ka nakadeklarar nga kanang naa nga walay klase naka kuan sab so kani at least anang pagkagabi nga palitan way klase ugma anang pagkagabi or ana bang sayos kagabion o baka anang adlaw a day before nga isuspenso ang klase doon na nay kanang naa nga abiso sad arong ubang makabatan di na hinayak pangos eskwelahan ba. Straight to the point. Samtang dito sa kauluhan na usa ka gatos ka libo nga mga construction workers nawadan og trabaho taliwala sa kontrobersiya sa anomaluso nga flood control projects. Straight to the point. Samtang reward money alang sa pagkasikop sa negosante nga si Atong Ang niabot na karon sa 20 milyones ka pesos. Straight to the point. Dako na kaayo mga sukindig paminaw og patong ang ulo ni Atong Ang 20 milyones pesos mga sukindig paminaw. Una nga kadto nga mga makakita ini portig yung pagka tawhaya og katuntuan nga makita or makatudlo og asa karon si Atong Ang. Una kadto nga mga manunubay, kadto nga mga igsoon na nato matambalan nga kabaong manubay, kabaong manghimalad. Hala sige subaya ninyog asa si Atong Ang kay tunga ta sa 20 milyones. Samtang si kanhi Senador Ramon Bong Revilla Jr. nisaway sa mga niakusar kaniya og nakapangutana kung makatulog pa ba kaha sa ilahang gibuhat no ang kaning ni ang gibuhat ngadto kaniya. Straight to the point. Mo na ingon nga kaning mga buaya makatulog ra bagyod taha tinali magtan-aw nga daghang nga namatay mga sukindig paminaw sa baha kanini ang sa flood control project ato ni hatagag pagtagad ron mga sukindig paminaw dire sa tuang nga pagkulo ka bildo usa. Straight to the point. Unya kanag uban pa nga mga balita ato ang mga isgutanan mga sukindig paminaw karong buntaga dire sa tuang tulumanon ug ingon man usab dia sa 93.9 IFM